Name the pick challenge. Father versus daughter. For example, sunflower. Ana ra, simple ra kaayo, puli-puli. Papauna dayon ang anak. Yeah, plus na. Hindi, largo na lang. Sunflower, basahon na lang largo. Unya, puli-puli og answer. Ang katong dili answer na ay kuan penalty. Ang kansi ni siya nako, kay bright mo ko. Galing ya. Okay, start na ta. Start. Kana itom og unsa kana? Itom og ambot lang. 2, 3, out. Atay. Blackboard. Ay, Simple. Blackboard ka, simple. Absent ko na sa una. Ay, usar ana day usar ka bagis. Ano ba? Wa ako ka absent sa una ta. Footprint. Yeah, very good. Very good, Inday. Footprint nga tunog mo to. Ako. Iyo sa itunog lisod. Kana kay kanang suwat iso sa box. English, oy. Ay, English very simple. Ha? Kuha na siya kanang pira padala. English. Ate, lisura eh. Yata na. Sige na kung absent na sa una. Absent ko na na. Mail box. Mailbox. Kibaw ko ato mailbox dito. Nag-election sa una sa mong ma'am. Okay. Sana, tikap adili. 1, 2, 3. Wrong. Wow. Ay, wrong di ka no. Ako. Kape. Gisoja. English na no, English. Kaya kape nga gisoja. Unsap na Neste. Di na neste eh. Tea mani. Oh, tea. Tea na pat. Teapot. Atipat ay biscuit. Ay gamay ra ko gligas. Gamay ra. Neste. Basta na iti mo. Inday. Oh, ladybag. Correct. Tay, wapo ko. Okay. Ako. Ito no sa lisod ako. Ya, mo kung sabo mo duha. Mais English is corn. Sweet corn. Pero na may iro. Sweet puppy. Hindi Wrong. Ata day absent Wrong yung papaday. Absent. Sige, murag nakakating ko na higayon na. Mo ginang Sige, Inday. Sige, kaday. Popcorn. Popcorn? Wrong. Answer ani. Corn dog. Corn dog. Ay, nanaon ra di ay. Ay. Ilisod mo sad. Kaha og cake. Kaha og cake. Ang English sa kaha kay kalaha. Ay sa, alam mo pa yung oras sa 1, la English sa kaha kay 3. kalaha. Yata din. Pancake? Oh, pancake. Good. Ay, ano na pancake may be explain. Kining disura sa nimo oy, makiklaro. Clouds nga nag-uwan, niya plus ribbon. At sa din disura. Traidor ka mo na. Ito rin yung listen ko Kuha na siya ka ng 1, 2, 3. Rainbow. A rainbow. Ngano na rainbow man nabi explain. Inyo Next. yung kung sa boda.
Ako na. Peanut butter. Galing yan. Peanut butter. Ako siya naan kay. Oh, Nag-answer ba? bright na day ko. Kanang lisod-lisod yun. Nangita ko yung lisod. Sa mana, gagubat. Yan yung urusan. Ang gagawad ng orasan. Ako na yung bawas May ako. English yan ang Ako yung bawas. 1, 2, 3. Bibili po po. Juan, fire clock. Nagubat na yung orasan eh. Fire clock. Wrong. O yan, sige nag-wrong. War, mga ni war, not time. War time. Hala. Cute, no? Tikasanan eh. Tikasan no. Tikasan. Spider. Joke. Sa mana. Laki nga na idamang nila yun. Sa mana. Atay, lisura. May lagdi ko katunungan na. Focus, nokus. Wala na oy, out na oy. Sa mana. 1, 2, 3. Uy, out na oy. Oh. Okay. Oh. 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 Okay. Ako. Ano? Spider-Man. Wrong. Oh, gipaag na sa... Oh, scare. Scare na. Kani crow. Scarecrow. Lisura ko. Scarecrow. Scarecrow. Am nag-eleksyon sa una. Scarecrow. Last no? one. Pizza. Angela. Earthworm. Earthworm. Mayate. Kung sabo man mo.